Ug lain na pong adlaw nga ni sa Australia guys, og kita na pong usa na bilin ni sa bahay katang bana na narbaho naman. Ja for today nag-Zoom mi guys. Kaya wala man mi face to face today. Sunod Miyerkules naman pud mo ang face to face every Wednesday. Kan sa gilaay ko sige lingkod sige paminaw sa Zoom mao ning gawas ko og nag-stretching pud pa nagsa. Jalami pud ka jog hangin nga dis gawas buyag. Di ka jo init kay kusog-kusog mo paghangin. Diyan nag-snack og banana chips. Pinalit na sa Asian store unja di apoy prutas ang gitawag og nectarine nga mura jag apple nga pud sa lahi ni jang lasa. Kinahan na pud ko ani nga prutas guys. Diya taod-taod na uli naghang na mga alas 12 naman ni. Nandiyan nakapangumpra na ini siya sa Filipino store. Wow! Kahimo na kong leche flan. Nakapalit siya pangmukod sa leche flan na ay sausage, nandiyan na apoy beef loaf, nandiyan Filipino style nga spaghetti sauce ug magic sarap. Makamingaw magayot ang mga pagkaon guys. Nandiyan na ni Otto ra pod ni paghuman nagamong salin gahapon. Pagkahuman nagpahuway hangbana nagduwa-duwa siya og Clash Royale.